Hello guys, meron po tayong item from LAZADA. This is sewing machine and Iwan ba yun? i-unbox, i-open po natin siya. Iwan ba? Ano? Kita sa camera. Gunting. Pakita sa camera. Okay. Kapila. This is 528 pesos. Worth 528 pesos. Kita mo. Sewing machine para para mas mapadali yung pagtatahi ni Mama Alice. Okay na, sewing machine. Wait. Wow. May freebies pa siya. Freebies, oh. Making you happy makes us happy. If you're satisfied customer, please mark as money to our seller. Thank you. If you have any concern, okay na siya number, pwede tawagan. Middle it sa camera. Sige pa yun. Oh, atas kamay. Gawa sa kukoy. Sa kakoy. Yung mga kakukuhan niya, doy. Wow! Oh my! Ito, saan? Makatkat mo muna. Design. Paano gamitin mo si machine? Manual. Second boy. Open. Wow. Wow. Oh, machine. Sa pa sulod na to? Wala na. Takilid. Oh, Jan! Gwapo kayo. Maganda. oh, anda. Wow. Kita mo yung kita. Tawag ano yung Katakan, adaptor. adaptor. Sumna pedal. Pedal. Pedal na. Oh, sa pedal. Sige, kita. Sa paan. May una po. Tulang na. Tayo. Ano ba na? Isabot sa daan natin. Mandan sa Tayo sa Oh, bebe, dali. Oo. Dami o puting. Wow. Mas. Oh, good. wow. Sige, Wow. sige lang. Tayo. Tayo. Itang awot. Simpon. Wala ka tingin. Wala ko bulot ako ingon good no. Sweet to ba ko ani? Si mama. Idol 8 pa, idol 8. Nani?
ang sampol. Ayan, pila. Asay butang saksakan. Mau din isa. Kuan no. Kani sa pur, sa tao gani. Pur pedal. Dili saksak. Pur pedal. Ah. Pur pedal. Power supply. Karon taon pag kuan ani. Oh. Ay wala diretso na ni gamit oh, puti lang ang hilog. Oh, saksak. Sak-sak. Ah. Sak-sak. Mag-change ka og hilo, pwede ra dyan. Sak-sak. Kini man ata, oh. Wawit. Sige, i-try na na to, kuan, saksak ni. Mi. Sak-sak. Try na na to gon. Susubukan na natin na Tuwing. Oh. Pedal, put pedal, put pedal. Hindi mo sa kamot. Kamot ay magmano mo. Dili. Mabalik na dad. Ay! Dili. Okay. Ala, oh. Kamot ay Pero magmano kung mo. kuan, tiil ka. Di mo, di mo. Likapulok. Kabalagod ba? Ah! See that? Kita na? Sidat. See that? Uh-oh. Oh, God. So far, so good. Oh, up, up. Good ang pumasin. Oo. Ang gunting. Pero ina mi nga sa paa ni butang mi. Oh, syempre. Sa tiil, magid ni ba? Sige, express. Uy, tingog. Wala ako manggugo. Pwede din siyang lagyan ng battery. So, pwede siya magamit kahit walang sasaksakan. Ah, Pataye. sabag sa Tapos, kuryente. kung walang kuryente, pwede lang battery yung gamitin. I-battery lang siya. Okay. Tapos, sa lagyan. So, tara, ay, sorry, ay, isa na. Sinulit. Lagyan ng sinulit Lalagyan ng sinulit. sa loob. Ay, nari, color black na yun. Ito, muputi. Ano na daan? Oh, nasa libre. Masin. Tapos ito yung pedal na gagamitin sa paa. Ma, alik daw ma. Pwede sa kamay. Kani pinakakita ko gisi dire. Tinset. Sample, sample. Wow! Tapos na yung